Gali and welcome back to my YouTube channel. So Sunday karon guys and dito sa among balay is nahitabo na gyud and tuman gyud ang among plano nga magpa dito sa balay Sunday na po. Magpa-tile so dara guys. Watch out. Wow! Anang nagtrabaho si Papa na nako na half day pa na niya. Dako na siya agi. Amazing. Char sana all. Ana si Wiwi. Assistant ni Papa. Shout out. And kuan. Mo lang ni nabilan sa kuan. Siguro na daywe. Mo lang nabilan sa tiles na mo guys. Bukin tiles na siya nagikuan ra gi-recycle. Ipakita na ako ninyo ang mga video clip ganiha katong gitangtang na mga floor mat. Nja. Kung giunsa pagtaod ang tiles. Adto pa pag kay bawon sa pagtaod og tiles. Dako nagkagis Papa. Wow! Dito tubangan. Pakita na ninyo kada ko nagkagis. Pagpas Papa eh. Wow! Nagnaong sa mga kono ah. Mga fans. So, i-update naman ako inja kung saan ay natabok na uhipan. Ayun na uhipan diri kay. Mati uhipan ni vlog. Para man to na uyan naguhipan ang tutorial tungod sa kanugay. Tutorial. Ay, siminto. Utapang nga. Siminto? Sabi niyo pakainin ako ng siminto? Nagigil ako sa iyo. AKA tapang wala ba channel tapang bago na pa. So guys, i-update naman mo inja kung saan yung tabo, saan naigo bang tiles. Kaya mag di maigo unja ang siminto pod. Wala na tunga na nabilin, narang siminto na tunga na wala na dito nga. Gamay lang kay nabilin, ambot maigo man eh. Diyan na kay kwarto, na kay. Na, hindi na kaigo dyan siguro. Huwat naman ako, ano na eh. Blessing ang mabot. So, i-update naman ako inja. So guys, ang time amo na ni siya nga amo nang hipangkuha ang mga hapin sa among sahog sa una kanang mga tarpaulin, mga floor mat kay ang floor mat kay amo mangita ilawman sa tarpaulin mo nang among ipangtangtang kay para makasugod man sila Papa og masa. Mo na nakitaan jud among sahog, murag kalsada. Ingana gyud ang sahog guys, mo nang gusto gyud may nga magpa-tiles gyud. Okay, anya nakita niya si Jared, nakaduyan pa si Jared kay wa na itog. Ay gubag-gubagan na silang panit. Okay, so ana nakita ninyo nga wala ni hapin, nakantang nagitanan. Unsa mao niya nga among tiles guys, mao na siya ang design. Tag size na siya, broken tiles na siya nagikat grab tarong. Unsa. Mao na ni siya ang bus na masahunon na lang kung na lang masawidok-dok na biglang ang bato para matarong og butang ang tiles. Muna sa akong manghod nga si Wilby, assistant ni Papa. Okay. Hi guys, welcome to my vlog. Ito ko nag-welcome. Tanaw sa pa. Si Papa nako. Wow! Design siya mga tayo.
So guys, hapit na mahuman ang amuang ang trabaho pa pa. Tara. Pero anya ra di oy upat na lang nabilin ka tiles. Upat na lang ka tiles nabilin. Na nakasuod namin, uga-uga na diri sa ari nga part. Tama na ugat yo anira. Yee! Sana all. Ayos. So, tanaw to enja ko kung saan ay mahitabo kung mahuman pa ba ni dito dapit oh. Kay napay dako-dako nga part nga wala pa nahuman. Pero tunga na lang nga sa ako siminto ang bilin. Kay ko. Sunod na pod kung ano po yata kanino ano na pod matiwas. So, inya na pod. So mga katapang, natapos natin yung pagtatal. Mga katapang, tignan nyo naman mga katapang. Tundog yung tapang. Oh, nahuman na ang pagtal sa papa guys. And, wagi na ego ang tahal. Ay, di ka ba na ego ang tahal? Wana ego ang siminto o ang... Napay bas, we. Ha? Napay bas. Napay bas, pero wana siminto. Da, napay kuwang. So next time na pod kung na pod tay kwarta ana pa pod pataod balik. Ane? Pa. Wala pa ta naka-finishing. Ang plano pa ta namo kay finishing og kuan tiles. Wala pa man. Pero okay na kay parts na kayo kay dako na ang dako na. Nako ana nindot nang saw. Dara si Amazing. Ay, nagkabo og tubig. Hi. Na hi! Na what's up mga kambutsot? Tapos may ka dire ga, cellphone. Yay! Thank you Lord. So, kinanglan pa may palit ani guys og gear out. Gear out pa? Gear out kay para ipahid ani na. Ipahid ani mga tunga para dili siya makasamad. So, mana bitang ani nga paras po color sa tiles. Unti-unti lang natutupad ang aking mga pangarjok. So, Jaren. Ako may gi-subscribe tong prank ni mga ibasiratan og katong. So guys, natin bag-ong vlogger dara si Mi dara. I-subscribe niyo siya guys. Mimiyaw! Meow! Ang iyang channel, sige channel? Cute version Mimiyaw. Oh, cute version Mimiyaw. So, Mimiyaw! ang iyang intro kay what's up mga Mimiyaw? Meow! Sige na, di ba mura siya naong ni Mimiyaw? Mimiyaw, sa una mura siya naong ni Maymay. Karon si Mimiyaw na.
Nagsugod naman gani. Nasugod na day. Si Rimon. Ay ba oh. Tara. So magbabasada sila niya. Uy, mo lako na mo. Magdapat. Tara, so kana alay kuwang. Ina no. Don't. Ngayon alay kuwang og sa kwarto. Wala pa sa kwarto. Og dito sa kusina, na model. So guys, mo na to na humana and ay sorry. Nakaulit na sila pa. Salamat kay ko sa Ginoo kay dali ra. Mga kuan na gyud, alas 3 na humana sila. Paspas sila kay trabaho. Praise God jud kaayo and wala man siya totally gyud na humana saog na mo na pa may kuwang adto nga part pero at least dako-dako pud nga area ang na kuan na tawuran og tiles. Napay kwarto na mo guys. Nate, anak. Tunod na pod na siya. Kinalan lang ta. Kung usay lang gyud kananan gyud tag patient pero nara mo gyud saktong panahon ng tanang butang. Siguro dili pa karon nga mahuman na siya totally but nara gyud right time para ana. Iba ko ihatag na sa Ginoo in the right time. So more to ang update na ko guys. Salamat ko sa Ginoo sa amo ang saw. Tanan. Wala pa siya nahuman dire sa unahan. Na siya oh. Wala, nilatanas, charid. Wala pa siya naman dito. Ay, nalipay jud ko. Nalipay ko kayo nga nahuman na. Salamat po ko sa akong papa o sa akong isuon nga paspas lang dalawa ko. Og nakauli na sila. Karon unsang oras karon de? Alas 5 paron bino. Ang oras karon guys is 4 pa na. Alas 4:02 pa. Kaya alas 3 nahuman naman gid sila. Then nagkuan na lang, naghinlo na lang ana. So mo to, salamat gid kay ko sa tanan dili may isa-isa ba salamat gid kay ko sa tanan niya. Nagpasalamat po ko guys before na ko ni end nga video, nagpasalamat po ko kay 300 subscribers na. Salamat sa mga Salamat kayo ko sa tanan nga mga ni-subscribe. Salamat kayo sa akong mga buutan nga mga subscribers, nga mga nag-comment, mga nag-like sa akong video. Salamat kayo ninyo. Sa nagtan-aw sa akong mga vlog, salamat kayo ninyo. Much appreciated good. Much appreciated good. Overwhelmed ka sa kasing-kasing ang inyong mga comments. Nyo gusto magpa-shoutout ya. Ingon lang mo. Shoutout kay Mimiyaw. Shoutout ko kay Zainab. Shoutout ko kay Boy Tapang. Boy Tapang Junior. Zainab! So guys, salamat kay ninyong tanan. Salamat ko unang-una gid sa Ginoo og iyaha gid ang tanan. Walay makatupong sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. So dahan kay salamat pud sa inyo ha. Ay. Dili enough ang word nga thank you but thank you gid sa tanan. So wala ko ilaing masulti. So salamat sa inyong pagtanaw ani nga vlog and kung wala pa ka naka-subscribe, balihog kag subscribe and like this video if you like and see you on my next vlog. Bye! Goodness, dahan kay ginluonon sa kusina. Go, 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 mi amor! Manghinlo na ka, 101.